buwakan ni Alejandra. Yeah. Para siya ang Alejandra do daghan kang tao karon kay Domingo man good. So daghan yung tao no. Kauban na mo ang kauban ni tanan karon sa Lapu-Lapu Keep Up Vloggers. Dere sa akong kambal si Camille Cats. Kambal nga si Camille Cats. Ang kamba. Longono ni siya nga di na daw siya naka-video. Nya nara. Ang kalain-lain nga mga bulak. Og nara ang heart dere. So heart kay siya. Yan ang kamot yung rubo kita. Natulo. Kadun. 1, 2, 3. We did mag-prenup to shoot diri. No nya kanang kuan nasa bayad 500. So tanan na to. Pila to tanan. Para sila si makeup ka. Kunyara kay anak ka dito. Nindot ka na paon dito. Ari ang paon dito. Tingnan ako mga video na ba. Hello guys, naanami karon diri sa So kinsa to'y mahilig kaayo og mga flowers. So talagsa raman sad no ang dili hilig og flowers no. So diri mo makita ninyo ang nagkalain-laing mga bulak sa buwakan ni Alejandra. No, yan na sila i-preserve dito nga kahoy. Lami ato dito sa kahoy. Lapu-Lapu Keep Up Vloggers. This is Lapu-Lapu Keep Up Vloggers in Buwakan ni Alejandra. So kani akong gilatayan karon is kuan siya. Taytayan no. Tulay. colorful na flower. So naglatay ta karon sa tulay. Tulay ni nga ning kaniyo unsa ni siya nga kahoy dito kasi malamig ito warm tree daw, warm tree. Pasilong sa warm tree. Bundok, makikita. Hi Tita Kamaldita. Akong ang among bunso. Oh, super kawaii. Alejandra So nagkuan siya. Bulak ni Buwakan ni Alejandra. Buwakan ni Alejandra. Kay pag ari na mo 2017 kay kuan pa man ni nila. Under construction pa. Wala gud igura gud ming nilili sa scene kay kuan man kanang dili pa man pasudlan. Anaw ba? Gaday kuha ka. Daghan kayong tao diri no. Medyo diri ang mga tao karon. So, kuan ni ha among gilatayan. But diri sa Pikas, mari ka mga kuan ni siya, kalibunan. Tourist guide. Dili jud ko kuha. Naka-video like kadiyot. Todo siya gunay andar nga nakuan ng luod ang iyang luod. So nandito kami sa taas ng bridge pag nasa taas ka ng bridge pag donga mo yan ang talagang kabuuan ng lugar. Makikita mo yung the whole place na Ano siya ubos ni siya sa bridge. kami yung bridge na yan. So naasi kahoy. Ang kahoy nila no kay ilag yung gipreserve na ay manaw.
Naiman na wo. Preserve yun. Santol man ni siya. Hmm? Inuha sa santol. Asa ka na? Ang santol di ini? No, kay wala ko. Di mag-time lapse na biya, time lapse ba? Di time lapse sa movie, ana-ana. Sige, sige. Pas. Di sayang. Sige, sige, sige. Di ka nang ana-ana inyo sumabang. Sige. Aw, sige. Asa mo sila? Wala daw. Yes, we're going to accept this buwaka ni Alejandra. Sorry kaayo kay nagmas lang jud tanong. Asa ta? Dito? Diye? Diya? Sige, diri ta, babaw ta. Lo, diri ko. Kay nice kaayo ang flower. Ha? Yan naman. Kinsa day ko. Aw. Ay, lady bird. Lady bird. Lo, nice kaayo ang flowers no. No. Kuan ni siya ay. Unsa ka na siya nga flower no? Sige na sila dati o, dito pikas. Sinapi, naku ano bitaw na natong Alejandro. Sure ka mga ka. Kuan ni mo? Dili bebe. Dito na di ita. Sige. Magsugat ta nang gihapon ta dito. Sige. Klase-klaseng mayana. Napa siya ilain nga color. Napa siya ilain nga color ba? Sige. Talong. Masa mao jud na iyang bulak? Talong. Sao? Pasilong sa ko diri hala. Lo kuno. Magtuo ba nga bulak jud abunga jud niya. No. Diri pa ko kakitaan ni. Wa pa ko kakitaan ni nga kuan bulak o. Sige. Dito selfie dito. Sige ba? Kamutan na diha. Di kamutan na diha. Nice. Linya mo para mamanta. Ano to? Ano man? Kanina po ka mag-alihan. Uday, ako muna, uday! Dili na ta, dili. Kay sin. Lagi. Lami kayo sa amuasang bukid kiba, lami king tamnan na ara man di no, maka kwarta naman gid eta no. Adto mo alin. Asa naman ta? Di ara ko. Ano? Aray. Mut unsa lo? Nagtuo lagi ko ani siya. Hoy, unsa ni siya no? Bunga or buwak? Mga kawan, di ka pwede makuhan, maglakaw o bu... Mapitan ako naman. Bakit ka asa naman ako?
Rose. Ito ta sa kuan kanang intro kanang gawas na ta. Sige, sige. Diyaw ka ng intro diya. Ano kanindot nila tanawon. Daghan kayong tao, no? Dito kasi sila tanawon. Pero sige lang kay nakakuha naman po ta sa Dia nindot kay dili tunga jud ka. sige, sige. Atubi. Dito jud lapit diri ka. Yes, ana. Correct. Lo, diri sa babaw kay Ana nindot kita na. Sige ako na po. Okay, next pose naman sir. And ready, and 1. Diri ko. Okay, 1, 2, and 3, and smile. Okay, and atubang dito sa taas. After Hayag pa. Naka-zoom man ni day ka kabaw. Kanay sa flowers. Sige gusto. Pero nga tiyan oy kaburot. Ayag ipahigda pa yan lang taas. Sige ako. So nga ayo i-zoom uy diba? Linya tadi dito lang ga. Okay, and ready, 1, 2, and 3. Okay, sige. And ready. And 1, 2, 3, and smile. Another 1, and 2. Okay, next pose naman sir. And ready. And Asa talingi flowers. Yeps. Oh, tujok. okay lang kayo tawa, ma'am. At pa sa taas ng side. Okay, and taas na sa dito, ma'am. At pa sa side. Okay. And ready, and 1. Yeah, kainit. Init na ka. Okay, and ready. And 1, 2, and 3, and smile. Okay, and then after nila. Rose, yellow. And okay. And ready. And 1, 2, and isa ang sikas ma'am, and isa tikas kamot sa. Okay, and ready. And 1, 2, and 3, and okay. Okay. Thank you so much. Ali mo. Ali Inday. Ali Day. Thank you so much. Good.